Zero water production na yun ang Buhisan Dam sa Dakbayan sa Sugbo. Matod sa Metro Cebu Water District kon MCWD. Kinina ang ikaduhang surface water source nga naughan sa tubig tungod sa epekto sa El Nino. Sayra nato ang sitwasyon sa tinubdan sa tubig ug ang epekto sa katawhan. Pinaagi ning report. Ni-surrender na yun ang usa sa mga gisaligan nga water supply sa Dakbayan sa Sugbo, ang Buhisan Dam, din hingpit na kining naughan sa tubig. Bugtong signboard diri sa reservoir sa MCWD, dunay nakasuwat nga danger deep water apan sa tinud-anay lang. Wala na ni usa ka patak sa tubig ato makita dinhi. Gani ko natong makita kining dapita kaniadto dakong lanaw na sa tubig apan karon nahubas na ang nangliki na ngayuta ato makita. Kining dapita kanhi mudagayday ang tubig gikan sa Buhisan Dam apan karon mga sagbot nga nangalaya na. Ang Buhisan Dam ang isaligan sa mga barangay hasakop sa uptown area sa Dakbayan sa Sugbo. Apil ang barangay Buhisan. Gani kaning komunidad karon diri ato makita. Muni siya ang apil sityo sa barangay Buhisan nga apektado sa paghubas karon sa tinubdan sa tubig. Matod pa sa MCWD, zero production na ang Buhisan Dam. Magpaabot na lang kano sa muuan aron ma-refill ang naughan nga Buhisan Dam. Ang Buhisan Dam makaproduce unta og 6,000 cubic meters nga tubig kada adlaw sa naandang panahon apan sa huwaw karon hingpit na nahubsan tungod kay ang tubig gikan sa kasapaan sa bukid wa naman sanglit na nahubsan naman sab ang sapa. Ang mga mulupyo sa tiilan sa Buhisan Dam ang una napiktuhan kay wa naman muagas ang supply gikan sa MCWD apan may na lang kay naay tubig gikan sa bukid nga ilahang gikuhaan usab sa supply. Sama na ning punduhanan sa luyo sa balay ni Nabi Jerlan diin makakaos usab ang iyang mga silingan. Sa luyo sa mo anay tubod pero daghan mo nagamit pod di mo kuha. Naras kilid sa mo. Namoy tubod niya? Naikilid na tubod ka nang gikan diya po na sa babaw ang tubod sa tangkap. Wala na siya free na siya diya. Ngina niya daghan kay mo gamit. Kuha lang jud kanang maghuwat lang jud pasensya lang jud. Gigadagdag mag-deliver og tubig ang MCWD sa mga apektadong dapit. If naa sila water truck nga magamit, pwede gid sila mo coordinate lang sila sa amoa para ma-identify namo, mahatagan namo sila specific nga hydrant nga adto sila makakuha. Sumusource out na lang sila. Oh, na may mga barangays nga naay water truck. Welcome gyud mi nga mutabang sila sa delivery, and if wala sila source sa tubig, ang MC gyapon ilang kuhaan mo coordinate lang yun sila diri sa opisina and ma-identify nato kung asa sila pwede mukuha and mahatag maapod-apod sa mga katawhan. Gibutyag usab ni Minerva Herodias ang spokesperson sa MCWD nga gawas sa Buhisan Dam, hubas na usab ang ilahang surface water source sa Compostela. Samtang ang Haklupan Dam nang liki na usab og gikabalak ang hingpit ng mahubsan. Gani 8,000 cubic meters na lang gikan sa 30,000 cubic meters ang ilang ma-produce kada adlaw. Miubos usab ang water production sa Lusaran Dam nga usas gisaligan sa mga konsumidor sa Dakbayan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.